Isang niya yung tanan sa place at pamag sa pagkaon dito kay mata ng mga bata. Ito ng mga member ka, salamat ng mga tumulong ang mga nagkakaroon ng mga tayo ng pagkakot na i-celebrate adlaw or special day for mid-Asia mahimot ng asawa ni Undoy. Ikaw magkakanalang yun sa ilang relasyon yung hindi sa among friendship, Lord. Ikaw magkakanalang yung Lord sa pagkaon din mo na sa mga katubangan. At hindi makakatinig yung pagpapalitin sa mga lawas. I-bless sa word of fellowship sa matag-isa. Hindi ka naman kapasalamatan ng Diyos na ina. Amen! Agad nga ako no dari guys, idadatos bahay atong nanay na may surprise. Seret, kulatahan sa kang nanay. Dag manunuan. Ihatag ko nung nanay kare. To have and to hold. Dihidlaw bitig nga na. Dihidlaw bitig nga na. Atang talawan, naglamay ba? Kaiktan si kang nanay. At to kunong nanay hatag ning kani, buto gangan. Lagi slice na atang inay. Lisang di kanay. Hello guys, Jamis lang to ni Tiri pag mag-bridal shower nila hospidari. Kay dadaris John Mark Buraco nag-picking. Taray, labing singer, ma'am. Ang pilisyo. Dira! Bayan mag-iliw. Very charming Joy, charming Joy. Nakailan, ma'am, sinong anak? Buwan, mabiyahe ka na nila. Dami dari guys, nakakanta pag-ubalik 1 port kani ha, balag ngininigat ng tingog. Kanta sa una, harap sinabutan. Ganda naman, ay hindi kay sabi na Kanta sa dyan. Ikaw, tara. Ikaw, tari. Siguro. Oo, ta. Karang pina, ngerek ha? Parang ka ha? Miss Bahay guys, kakabihan mi. Kaya napit pa mi Miss Lagkaw. Lagkaw kape. Daya mong pasalobong ni Mother Earth. Hindi ko ay sa silagkot ni mo. Wa kay gabi naman. Dali dyan. Hindi tawagan ni mo nga. Tanawa sa rin mong dyan. Natingin pahatag ni nanay. Kaya di pahatag si Puraminay.
day. John Mark Robert Purato. Aw, John Mark Rode ay. Agaw dyan. Aw, kita na magtotal. Kasi ka, sulat nila eh. Halo, mata palagi sa aliana, nay. Pasya sa sulat na yung sinabutan, nay. Hala, gajud, nay. Lamig na tatay si mga tubangan, nay. Siya tayo sa. Ha? Muli na bagang mamatay. Ugma, muli mong mamaali. Ano ang nadarama? Abrisa. Abrisa. Abri na, ikaw mag-abri na eh. Ano ko yung ipon? Sag dinagoy ngipon. Mas ato sa liyan. Mas ato sa liyan. Tapos ila. Yung mga abri. Abri, Lagi mo ko reply. ingin. Tama, lagi. Para dyan ni mo na eh. Si nanay, pabri ha. Abri na eh. Para na imo na arong mag-bridal shower, pumusta tay. Hala, gadod. Abri ha. Ano naman sa'yo? Uy! Naipo. Tasan! Abri na, ikaw anay. Ngayon dira. Hijara. Nandiyan man nanay. Hik man ako an. Cake man na nga. Himbutuan. Magkadadaan ko na ni kanya. Ngilngigan mas puro mi. Dikit dadaan eh. Nandiyan ka re. Dapay pagkaan man po na. Managidadad to. Naning hulma man ay. Bibo lagi kaso na to na. Ilang paduwa na. Hilig just tirig itlog na eh. Namay ilang hak-hak po. Nandiyan lagi purma pag inga. Nandiyan hakan po nila. Asa dapit na magpidyong sila. Itlog gihakang tiri. Dara dyan. Hilag jig itlog. Tagi purma si regalong. Ayun na. Mayroon bibuha dyan. Ano man na day? Dugan man. Ha? Dugan man. Dunga, adugay. Dugay pod kay. Karang ko para ba si mong anak na eh. Para pagkaslan. Kasi nanaana mo. Puti. Ngayong adlaw guys. Padung Miss Mariano aris ibabaw sa amo ang ibabaw sa amo kay magsuroy og inununang mangko. Ikaduha na ni namong luto. Ikaduha na ning luto ni Lola Bets guys. Amo rang gikuan sa kanang nay Tupperware kay kuan. Na may niingan nga mukha kuno si Jag Baliguan ki. Made in Hagna, char, ganahan. Nagaho mamarag dyan kisuroy-suroy gapon datos. Bawdis ana dyan anuroy gapon. Kay busy mapagugapon kanang hinlo Mr. Reverse. Darame! Tara. Naglaag di ay magpalit daring inanan. Pasaway! Inanan! Wala talagaan. Studenta lang. Ibinta. Sarang siksi harabadjud. Okay guys, padung namin ni Mariano mo ole. Gika nami datos ibabaw ng muag inununan. Ubanan po rin mabukbok dada dato arabra ka ilhi. Ilhi. Unja nakahalinan mi og Wapo na, worth of 1,050. Kuan ka buok. 15 ka buok agamong nahalin ron guys. Ito si babaw unja. Daris ubos kay ning palit ag amang isa ka buok og tag 90 ang buok ijahang gipili. Kay naman ko dagko guys na tag 70 na po'y tag 90 ang kinadakan kay mahal ang tulingan karon. Salamat dahil ni Lola Bets kay Sporsikan Loto sa inununan. Oo na ta magtutala. Buho na magtutala og madato nas Mariano. Yeah. Oo. Gusto ko kuan. Unang restaurant. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang sa mong vlog. Kay sunod adlaw mag-shoutout ko. Ug di na ko busy. Kay busy pa meron. Kay hapit nagkasal ni Florami. Paadyon pa ko sa mga suoton. Sa mga suoton, mga sandal. Kaya nakuha pa kong tiil. Gino, problema pa ko. Nanda, si Lixie Anday guys. Little bride ni Florami. Bola na. Mag-gown po si Jag White. At anginin dyo pohon sa maong. Oh good. Tangin ni Japon guys, makakita ra mo sa vlog ni Florami. Makita ra pod mo sa ang vlog ug unsay suoton na mo. Si Mariano, Kanira, pwede na eh. white polo shirt. White polo shirt. White polo shirt.
Oh. Diyan, maghinlo day ko sa kuko ni Tatay Ron. Kaya ang hinloan, kaya ro pong lami, pugnit na ng mga litson ba? Tiyan, ganahan pod. Hinloan hag kuko ni Father Earth. Kaya rong lami pod ba? Mo in love pus na nagbalik 1/4 balik. Bitaw kas ang hinlo ako kung tatayon dya tangin dyo. Adyo kaya itong kulurag itom. Mong kuko. Ya. Colorless. Colorless. Ano na ba? Kikos ba? Di ka mahaya. Kululis naman to. Ano mo sinaw po tayo? Bailag po rin sa litson. Ano mong kahoy ito nga tumbal? Kaya Ano pa ko uli mo na? Ha? Ano mong kahoy ito nga tumbal? Ano ko uli mo? Kahoy nga? Kahoy. Naidag ko ha? Ano ba rin yung ang bili na? Di ba na mao? Ayaw ibutang dari. Di na mao. Itong pink. Bangga kamay. Ang mga gani? Ayaw na. Uri ako dito. Yun na yung kabay ko. Bikin sa inyo. Pasagdan naman na. Galing mamakod ba? Wala akong bakod na tumbal naman. Ang tibili na, mga gani. Sagol. Ang dito si Babaw. Ang may tagko si Babaw. Ayaw tayo. Na magluto, tagumi, dos tabi. Maruto humil kayo. Maruto humil. Eh, bubalik sila Hirlin ron, Lin. Manhinang? Sila tumapoy na yun. Yung Kalau balik. Ayaw ay! Ay! Di na ko hikam. Ato hikam atay. Ay basa. Ano sa ko na ito? Hihikam. ba? Ato sa... Hindi mo kunin mo. What's that tay? Baho man. Ano ka nakakama kayo ba? Ato sa ikama kay basa pa. Kami kang bangsa. Sinaw raman ito. Sinaw. Kasi yung Parang magkauyab. Ngayon o. Ramapod. What's that tay? Luwag, bi, hawa diya, bi. Kapalit magkasunod ito, hindi magpadaga. Kinsan? Pantat karan ito Mama, karon. naman mali. Sikara. Ako na ba na? Ay, Ay, bro. Ba? O na, lagi unod tay. Basag taas, na unod. Kasi ka, iluwag tay, kulbaan ta. pwede ako simbalas. Kaya may mutamot ko na sa rin ito. Hindi anak ko balik mo. Simbahan. Tay, kay maghinlo tas kukong tatay. Pero nagtisin mo to. Pero maka, nagpunit sa litson pohon, arang lami ang kuko. Wala na may Ayun o, kapi tayo, be. mana? Tambok Tuwa nila. pagani. Arlanda na. may masama, dan ka mo to pa ako na. Kasama ba? Masama! Datong kuha ng hait-hait tay. Kaya Hindi hindi ba maka... rin ka na yung mga dagkang laki. Wa, Kasi yung may tagnanay. manahunag. Kung meron siya maghindo po dito sa may resulta dito. Mana na buka kamuti. Kapag, tanong ba kamuti? Yan, mga kapag. Bangas kahuti ka di ura. Kawato na Thank you kita very much, manawat Bibi pa Love. kayo. Nadi, tanong kamuti. Ay, kuhan di ay. At bang sa ila, bus. Bakit naman rin magtanong biya? Bakit ano? Magluto, tagumi, dos tabi. Ha? Humil naman. Umi mo sa danday. Magasindag na ay magagagas din naman, no? Humil naman. Ang ganito po, Yung tanong na bukbumi. gura, ambos na yung bukada to. Asa na, Pep? Sila, Filipe. Ang gato ka na to. Di ba dyan, yung ito, kawatun mo na diya. Isa bumawat. Sigbin. Para Lagi bulang mo sige. Kumasama na. maglisin nyo Ito, ng naglagay tuwi, pang laro Tama to. din sa tatay bilam. Yung mga larot ka eh. Na, alay na ganggar din sa unang gihardi sa gihardi sa ning ang hardi kadto kay gibay subay. Harbi. Balita. Guru. Lira. Yung mga ito nagdaan kung sakong ka lang harapo ang gihardi. Nice, nagkuko ni tatay guys na. Ara ka ko na, sinaw na. Asa ba ma? Pink-pink lang magagi kay sa martay ulit man na. Mana? Mana tay? Kain.
Salamat yan. Oh, yan. Si Lixie. Itsian.